Migo. Ayuhan yung mobil ba nakuba? Among mobil ba nakuba? Ayo. Ada ra. Iwatan niyo na to. Tawag. Gigi ayo. Ato ba bateri? Pero mandar di mandar lagi. Oh. Ada bateri ra hugti ra. Bogting Naik krisi dia. trisik, di ka na lang pliers. Hugti ha. Hindi ko kinalan tools doon. Si tools. Pati ba? Ada inaam ni lisuyanan. Pwede mo na. O ko na. Di mandar. Oh, ni itong amigo mga idol. Amang mekaniko mga idol o bago. Hugti ha. Pasig mga samot na inuna. Kaya hugot na. Oh, itigbas pa na mo noon, dili mo na sundang. Di ko no. Dira. Bantay. Saka diot. Bantay din na mandar ha. Oh. Di mo mandar raw, ikayan na. So yan. Mandar raw. Ikayan na. Oh. Grabe. Tanaw ni mo ikaw. Atay gahong. Atay gahong. Sa tanaw ni mo to, ikaw yung ginagabandar. Oo. Grabe, yun sa mo to ni Mamigo. Secret. Ito na. Secret. Boy. Tarong mo. Oy, Dol. Okay kayo. Ato Migo na rin. Asa to magkita na Migo? Ayaw. Ako na natigdante. Paminaw ni mo, nahugtan gito ni mo ang kuan. Nahugtan gito ni mo ang kuan. Kining bateri day. Wah! Why kwarta? Shout out ya sa babaw eh. Atong mga kuha na to, atong mga amigo des babaw. Okay kayo, okay kuy. Saan na dol? Sukle. Salamat. Migo, sirad dito. Saan na? Ayuhon na to di siradon. Saan na pag sirado eh? Grabe, dako atagan na ito mekaniko. Tumao gini to Migo de. Andar gid ba? Korea Army. Na okay kay idol. Na okay kay idol. Oh, pa eskwela hala niya ako ha. Eskwela. Rihat ninyo ba? Ha? Dahil sa rihat ninyo. Ganahan ka mo suode ka to. Kunyara mo pa. Binuang. Ya ba? Kakamat. Ay. Okay, abot na